Bisan pa man og mga piniriso sila o gihikawan sa kagawasan, apan karon pa lang gihatagan na sila sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo og higayon aron makaprepara sa umaabot nilang bag-ong kinabuhi sa higayon nga makagawas na sila. Ang mga piniriso sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center giablihan og savings account diin adto nila ideposito ang ilang ginagmay nga income nga mamahimo nilang magamit sa umaabot nga panahon. 33 ka mga CPDRC inmates ang nakasugod og savings account sa Cooperative Bank of Cebu. Si CPDRC Warden Colonel Rinaldo Valmoria maoy mi-assist kanila inabagan sa chairperson sa Coop Bank ug igsuon ni Gobernador Gwen Garcia nga si Director Farla Caroline Lalay Garcia. Actually, mo na sa usa na mo nga mga motto, no, to serve the unserved, to bank the unbankables, and to give hope to the hopeless. Kay daghan kaayo sa atong mga kanang mga tao nga in town dili gyud ta maka bangko kay tungod dili sila mag-qualify tungod kay wala sila trabaho, wala sila tin number, mga ana mo musud sa dinhi ang mga inmates kay kinsa man tay mo bangko nila karon, no, nga naa sila sa sulod. Pero sa Coop Bank ato silang gidawat. Matud niya nga katumanan sa ilang misyon ang pagdawat nila sa mga piniriso isip kliyente. Kahinumduman nga gimando ni Gobernador Garcia ang subling pagbukas og savings account alang sa mga inmates sa CPDRC diin isud ang ilang bahin sa halin sa community store sulod sa CPDRC ug uban pa aron aduna sila'y magamit sa pagsugod ug bag-ong kinabuhi inigawas nila sa prisuhan. Ang CPDRC dancing inmates nga sa dili madugay subli na usab nga mosayaw, ipaubos usab sa pagbansay-bansay sa TESDA aron makakuha sila og mga kaalam nga ilang magamit isip panginabuhian. Uban sa taho ni Juanis Arong, John Granada, Balita sa Sugbo.